Gala na sa taylaing tagaan ug igong pagtagad no usa ka 70 Adventist nga matud niya ang nukos dili kuno makaon. Atay unsa otro gani unsa ba nito? Ang nukos dili kuno makaon. Ang nukos dili kuno makaon. Pastor Butlay, wala gyud nagpanudlo ang Seventh Adventist nga ang nukos dili makaon. Ang insakto nga paggamit sa word ang nukos dili ipakaon sumala sa Biblia. Sayop ang iyong pag-ingon nga ang nukos dili makaon. Ang insakto nga paggamit ang nukos dili ipakaon sa Dios. Sultihan ta kaigsoon pinangga. Pastor man ka, Pastor Butlay, pastor ka sa Bunagin. Siya ro wala ka hibalo nga sa diha nga niingon ang Dios sa kag adan ug kag iba nga ayaw ka mo pagkaon sa bungas kahoy pag ilas maayog sa dautan, gisupak nila ang Dios ning kaon gid sila. Unsay nahitabo? Nakasala ang tao. Nadamay ka, nadamay ko, nadamay tang tanan. So unsay nahitabo? Tungod silang pagkasapakiro, nahimo sila nga makasasala. Kay nisunod sila sa kasubuan sa yawa. Kay bisan kuno nay kapay apan walay himbis. Ato mga higala sa laktod nga pagkaistorya, dili sila mukaon og isda nga way himbis. Unya mga kaigsuonan, mga kaigalaan, kung magluto sila isda, himbisan man. Sa ato pa wala to himbis. Agay. Natural himbisan jud. Lisod pud og kanon nimo dala himbis. Ngano mang dili man ipakaon sa Dios ang walay himbis sumala sa Leviticus kapitulo 11 sa iyang bersikulo 9. Atong basahon ang komento sa usa ka Bible scholar mahitungod niya na. Tara atong basahon. Matud pa sa komentaryo ni John Jill nga usa ka Bible scholar nagingon ang isda nga adunay palikpik ug kaliskis mas limpyo ug mas himsog kanon kaysa uban. Ang palikpik makatabang sa isda nga mulihok ug mulangoy samtang ang mga kaliskis naghatag og proteksyon sa espirituhanong aspeto. Ang palikpik mahimong nagrepresentar sa paglihok sa grasya ug ang kaliskis mahimong nagrepresentar sa maayong buhat nga nagpalamuti sa mga magtotoo.